pod. Ang mga apostoles nagsimba pa sa banhaw. Gumag banhaw. Simba sa bayaw siya. Kaya gaya natungutan na nito kang dito, nagsimba bang apostol Domingo sa pagkabanhaw na. Simba man sa Domingo. Ano na po nato? Ang Sabado na po, gisimba ba sa mga apostoles. Yan ang kinayan, bro. Ang kinayahan, mali ang kinayahan. Natural na ang kinayahan, kaya yan. Nala. Yang mga ginikanan. Nabatasan mo guna. Dahil ang nabatasan kay Simba. Kaya ang mga Hudyo, musulod magila siya naguga sa adlaw Sabado. Si Kristo kay Hudyo man siya. aliwat man siya sa Hudyo, musulod gila sa adlaw Sabado. Si Simba po nila Sabado. Pero wa siya nagsimba, nagbasa ra. Gibasahan siya. Gibasahan mo na gusto siya ihulog sa pangpang. Nala, basahan ako ah. Oh, supak mo sila. Ingon dali ako, buhat 13:42. Ug sa pagpanggula nila ni Pablo ug ni Bernabe, ang mga tao may hangyo kanila nga kining mga butanga ikausab unta pagsugid kanila sa sulod sa mga adlaw nga igpapahulay sa paduman 44 o 43 tapos na sa tigom sa sinagoga daghang mga Hudiyo ug ang mga masimbahon kana masimbahon dili lang Hudiyo ug mga ang gigamit kinabig ngadto sa tuluohan sa mga Hudiyo Asa man dia, asa man. Pablo, Pablo Hudiyo Paguman pagkabanhaw simba. Wa may yung nasimba lagi. Wala yung simba lagi. Wa man problema nang musulod lagi. Masakpan ka dia bro, sakpan ka. Ang si Pablo ni simba kana ning simba siya ba? Ano masimbahon? Ang mga tao dito, masimbahon sa adlaw ipapagayo. Wala si Pablo. Unya atong dungagan mga kadasig diha mabasa sa chapter buhat kapitulo 24 verse 10 to 11 nag-ingon diri unya si Pablo sa dihang gitugutan siya sa gobernador nga mosulti mitubag tungod kay nasayod ako nga dugay na ikaw nga maghuhukom niining nasura mas malipayon akong mutubag alang sa akong kaugalingon. 11. Kay imong nasabtan nga dili pa mulapas sa napulo og duha ka adlaw sukad sa akong pag-adto sa Jerusalem aron pagsimba. Klaro kayo nga diin si Pablo nagsimba sa Jerusalem, dili lang nagiglantugi. Diya po sa buhat 24:14 ambak sa 14 apan kini akong giangkon kanimo nga sumala sa dalan nga alang ilang sa gitawag nga Erehiya mao usab ako ang akong pagsimba sa Dios sa akong mga amahan nga nagatuo sa tanang butang nga nasulat sa balaod ug sa mga propeta. So ang balaod nga gisgutan diri mao kining balaod nga sa mga Hudiyo. So klaro kay mga kadasig. Yok mga kadasig, dili ta malimot na pagsuporta sa atong social media ministry. Nanginaot ko nga inyong i-follow, i-share ug i-like kining atong video. Kay sa daghan nga mga panahon igsuon para makabinsahi ta ug tubagon na to ang ilang mga pangutana may tungod sa bakak nga pagtulunan. Daghang salamat mga kalasig. God bless. Bye-bye.